Hello mga master, no, another video na punta. And for today's video, istoryahan na to kung tama ba ang pagpanundog. Yes mga master. Matanan ako sa inyo mga master. Nakatry na ba mong pagpanundog? Ha? Paminaw ninyo, ang pagpanundog, tama or mali? Well, that's your opinion mga master. Pero para sa kuha, ang pagpanundog, dili nindot. Labi na wala kabalo sa lesson, ganun nanundog ka. Or wala kabalo sa rason, ganun nanundog ka. Dili nindot ang pagpanundog, ana. Pero kung nanundog ka, for the sake, kinakalimot ka sa imong gustudihan, or kabalo ka sa answer, pero nakalimot lang ka, okay ang pagpanundog, master. Okay na siya. Example, nakalimot ka sa answer, that's why nanundog ka. Dito na kung hibalan, master, kung unsa ka importante ang evaluation. Kay dili sa tanang panahon tama ang ginapakita sa isa ka tao sa imong pagsugod. Wa ka kabalo in the end, mali di ay. Wala ni mo gina mga master. For example, nag-answer ka. Nanundog lang ka ba? Sundog ka lang ng sundog. Wa ka kabalo sa ipang panundog nimo. Wala ka nag-evaluate sa mga question. Here it comes. Nanundog ka. Ang nakita nimo sa answers, letter C. Letter C. Wa ka kabalo dito mo yung final answer. Kay in the end, letter D dito. Dugangan lang to niya baglist. Letter D na. Pero ikaw, letter C mong na-answer. Nakatawanan ka dila na mga master. Kabalo mo unsa? Wala ni magibasa ang question. Unya kung ang question mga master ay manani, what is the smallest particle of human body? Unyang answer ni mo master kay letter C, brain. Unyang answer day kay letter D, cells. Mo na ang maestra sa imong master oh. Lugawan ni mataan eh. Gumini naguna-una ni. Napayuban mga master. Muhunghong sa imong answer. Muhunghong sa imong answer pero ang gihunghong mali di ay. Kaya mo na master. Pag-ingnan kaniya ba nga ay, crush, good ka niya. Pero di dito tinuod. Diba? Sama ra gyapon na sa paghigugma niya si mga master. Wa ka kabalo. Sa pagsugod, ginapakita niya, sweet siya sa mga. Pero in the end, lahi di ang gusto. O diba? Now you know. Now you know na gets ni mo master. Dalawang beses na yan! Unta namin nakatunan na to mga master, no? Unta namin nakatunan na to. And shoutout lang ako ang Dong Takman Facebook page o kay JM Silagan from Samar. And also kay Froilan Mejia. Thank you mga master.